RMN Production Center, mudalit ka ninyo ning tulumanon. What's the style? Pagdumot style! Timan ilang kini. Ngay abot sa panahon sa panudya. Pangitaon ko yun ikaw. Ug watas-watason ko ang imong kasing-kasing nga nagtago nilang dughan mong malibuton. Palami style. Lipayon ko ikaw. Ihatag ko kanimo ang langit. Lipaya ko. Tagpawa ko. Lipaya ko. Kasilag style! Gigasilagan ko ikaw. Magkalimtanay na lang ta. Dili na ko gusto makita ang laki pang imong kanino. Lisod ng papalikod ang baha. Paigon sa bukid. What's the style? Mga sugilanon nga matapos matag-adlaw. Sa mga nagkalain-laing hitabo sa kinabuhi sa tao. Mga hitabo nga dili gayud makalimtan, kay nahasulat naman sa lapyahan sa panahon, nga bisan ang mga dagkong balod, dili gayud makabanlas sa mga lama sandumanan, nga dili mahimong makalimtan. What's the style? Gidalit sa RMN Production Center. What's the style? Ako si Mawi, ginaingon, gibasulan ko na ang tanan kong nabuhat nga kasalanan. Apan kay dilit ka manggid makatag sa imong pasaylo, andam ko ning dawaton sa tumang pagpaubos. Mao kini ang nahitabo sa kong kinabuhi nga dili na ko mahimong mahikalimtan. Unsa? Mao ka na, day. Kayla, nagkuyog na sad sila sa Bernaw yung bana taon. Nuod sila sa ka motel. Brando, mahimo ba? Ayaw butang-butangi og saang akong bana. Og labaw sa tanan, suol ko nga higala si Verna. Dili si makahimo sa pagtraidor nako. Buutan si Verna og buutan ang akong bana. Naa sila sa KSL karon noon sa mga eh. Singan? KSL sa may lindapit. Suhito lagi ka. Dito ka? Tuntaw ka. Pero may Sir Dodong. Mo na yung paborito Sir Dodong. Ewan ko magkaki mo. Gani, nakustabangan sa motel nga isudlan, no? Oh, Oh, isundan ko ang taxi nga ilang sakyan. unsa? Luyahan ako day Verna eh. Mas lami pa man kamuda kaysa akong asawa nga si Kayla. Pero mas gwapa kitong akong amiga kay nako, di ba? Aw, uwe. Mas gwapas Kayla sa imo. Pero tuwa man siya sa layo. Inurjak baya kay ko. Og nagpasalamat ko nimo. Nga imo kong gisukot. Kay doon na ako'y kapahungawan nga mutukar nga akong gana sa sex. Kwarta pi, kay doon ako'y paliton. Uwe. Bago man nagpada nga akong asawa nga tuas gawas. Hatagan ti karon og mga 10,000 pesos lang. Ay, salamat mo eh. Dali, pi, usap ta. Nakapaaway naman ta. Unya ra ihatag ang kwarta ini kawas na nato. Torchak sa tagpani. Na, gusto na uy. Kapoy mo ko. Doy? Igo na tong tulo ka raon. Ay? Hatagan ta ka sa ipangayo mong kantidad og manggawas na rin sa motel. Sakay silang taxi. Huwag sila kalimutan ng ibidyohan ko sila. Ang gawas dihas KSL, forbida. Og, blikos patawon ka mo tibir na hawak ni mo, forbida eh. Kung laluoy tao sa sawang may mamuwi na. May abroad taon. Si Kayla aron makatag tawag maayong ugma sa iyang mga sa iyang kapuyo o ilang pagpuyo. Apan, imo siyang giloiban bay. Pati ka magkabanal mo, uy. Balik ako sa kong parkingan sa kong moto, eh. Mabiya ako ng napita. Ha? Tug-ano lang po sinuod pa. Nagbinuutan ba si Mawi das Pilipinas? O siya magbisyo diha?
Uy! Luoy kay akong umagad ang pinanggan akong umagad. Nagbinutan diri ang akong anak nga si Mawi. Wa na mo inom. Wa manugal. O wa mo apila ng ginadiling dugas. Pangabit pa. Wa Pangabit. nangabit ang akong Pangabit? bana diha. Pangabit. Kuan. Wa gyud wa tao eh. Wa taon eh. Day Layla. Tao ba? Pagtarong ko diha pa. Wa lagi taon. Taon, klaro na kay na, ha? Buutan kay nga akong anak. Wa gini, wa si batay og bisyo day. Nga imong giingon nga, unsa dali na pito. Kanang pangabit, ayos, wa taon. Ay, samot, wa taon na. Kanang mga tubang mi, ikaw rin pirmi ang unod sa mong panagsulti day. Ang pirmi gawa si ang baba, ang imo rin yung nganday. Sige, naglitok og Kayla. Has kaglaruar bagay doon. Kayla, pero usay di ko kalitok usa. Ay. Salamat kun mo magani na pa. Kayla gyud. Sige pa. Bye. Kayla. Day. Ay. Ay. Giputol na ba yung among panagsulti. Primero ba nalitok na ko kay Layla. Pastilan. Murag nasabot ko nga. Nagduda siya da. Na may kabiting akong anak. Ano? Isat bang? Si Mawi matingali ni niya. Pagkadyo! Eh. Uy! Siya gid ang niya. Saka diri Mawi! Dali kay nanawag na ko ang imong asawa. Dali Mawi, dali. Unsa tay? Ingon ana ang gipungutanan ni Kayla nimo? Umawi. Mura doon na siya katahap nga. May kabit ka. Iyay. Doon na tingali ni kasulti niya da. May kabit ka. Iyay. Ba't kinsa man tay? Ambot, Kinsa man kahay nakataho niya nga may kabit ko. Ug ang suod niyang higala mo akong gikabit. Kinsa man kahay nagsulti niya, tay kadyo. Ako pa na Mawi, no? Imong puto na imong mga binuang na. Kaysa pagkatinuod lang, no? Dako kong supak din imong tinunturon. Buutan kay imong asawa, nga imong gibudian. Nagtrabaho taon ni gawas sa atong nasod. Aron lang mo sinsur tas pagpuyon ini. Apan, nangabit ka na noon, nung sa ka ba? Ang tinuod pa. Wa mo ko'y gustong birna. Tulad jak na giapas na ko niya. Mo ba? Gikabit ko lang siya para doon ako'y kapahungawan kung mutukar ang gana ko sa sex. Bida ni mo, oy. Pwede naman ang makinamot lang ka ba? All by myself? Sa ka ba? Naunsa man taong ka kinamot kapoy ano puy-puys baga. Halos ba ko kadadlaw nga mutukar akong gana. Kunya, halos po ko kadadlaw nga magkinamot. Pamaulam sa kong baga na ko ano Basta kay, nabalaka ko si mong gibuhat. Nabalaka ko ni Mawi. Bugtong si Brando na kinasayot ni pagpaulit na ako sa Pilipinas. Salpahis ka, Mawi. Kili mahitabo nga tumo lang ang tanan nga nangapit ka. Kay gisend ni Brando na ko ang video di in loving kay mo mong kabit nga ni Sud ug ni gawas mo sa motel. Salpahis ka. Mo pagikabit ni mong akong suod kay Hikala. Traidor mong duha, Mawi ug Verna. Salamat nga niya ka, driver na. Dali di kilami na kayo, day. Milagro man ka, uy. Nara ko ni mo gipaani sa inyong bahay. Kaas na kay kwarta kung check-in patag mutil, oy. Unsa man? Uy, nakakita nimo nga mulipot ka diri sa pultahan sa kusina? Wa, uy. Ang mga bata rin nakakita na ko, uy, nga nagduwa-duwa og tago-tago. Datang skorto din na kilami na kayo. Tana, day. Daming agitilapan ini ay. Umot kaayo. Wa ba kay ihi bagong ligo pa. Nagilugan na. Good naman. Wa ba kay ihi ba?
Tinuod na. Kayo. Anak, be. Apa ko nita sa kusimo. Ambe, ay lechugas ka tos kikit ani. Lisan dili tantong dako pero tos kikeng kanahan. Ay, galami. Sige pa. Inainag yung matukan ko. Day! Day! Ikaw na, Day! Hi! Huwag ko magtuo ng imo mamunian, Mawi. Labaw na huwag ko magtuo ng imo kong traitorad, Verna. Mga hayop mo! Mga demonyo mo! Day, niyaho nung tungod sa hotel ang gisakyan tong taxi. Tinudanay ni mo, Day, Kayla? Ha? Kayo may pulis mong bana? O, ikaw. Pusla man iyan ang gibuhat nako, pes. Mubahos ko. Mga bitsad ko. Ug ikaw ang himuon akong kabit, Brando. Oh, wow. Wow. Lami, nindot. Salamat, ha. Mahal kay ka. Gigugma ti ka day sa tibuok kong heart. Tana manaog din yung taxi. A driver, among pliti, o. Tana dayon, dong, Mukha na Brando. suklian na doon. Kakilo. Cute ka. Nindot kayo. Nindot yung lips to lips po. Yung mga flower day. Sige pa, Brad. Ulit tayo. Kakilog. Gilo kayo na. Lipayo po. Basta, supsupo ni munggos dahil gilo ka na. Binuang mo. Kaya ako, eh. Nagbawa ko ha. Kay mo bawas ka sa kibuhat sa kumbana. Sige. Malambi. Sama na. Kaniin mo ni Ready Tanan. na ka? Oo, pakuwaran na dahil. Ikaw ni. Isapsapan gilin ako paglakaw. Ganun na. Sakto ah. Agay. Nagdagag bato. Bato. Magalami, anak. Ano? Lamig ni? Muplaster na ko, Nga ipasud ang imo, Ha? Sige na. Sige. Daro, porma na. Gibilan na ako akong duha ka pa, Wow. Nga naman. Takubong nagnganga. Ikaw kita ako. Ayaw kita dahil. Sige. Sige. Walay muscle control. Wow, ay lang. Simple lang. Simple lang. Ano lang ha? Sige. Tuslom na ko ha. Nasud na? Wapa. Awa pa di ay. Sige. Usap na siyo. Kanay, so na ko ha. Sada. Padayon, uy, ayaw ko. Ibitin na ito nga. Anak lang lihat ni na nakulihokon. Kanara? Lagi nakulihokon. Sipitan. Ayaw. Sige, di Bida mo maputol. ipadayon. Di ni mo ipadayon, ha? Padayon lagi. Ipadayon, sige, dali. Kalami. Anak lang diha. Dira. Anak lang na dahil. Anak lang na dahil. Anak kami. Grabihasan. Kadalisan. Huy, kihon sa diha, uy. Ina ni, hindi kami naman. Kita sabi, na. Sana minatay. Wapa ko. Anong imo maning gibuhat, day? Ano nagpahilabot man kan Brando? Nagpahilabot ko niya. Kaysa akong ipuli ni mo. Ha? Buwag na ta. So, day? Hibaw ka, sukad ka na hibaw ko, nga gibudhian ko ni mo. Gipapas na ka sa akong kasing-kasing. Kasal man tuod ta. Pero wa na ko'y gugma ni mo bisan gamay. Magbuwag na ta ha. May lain ang lalaki nga nakapanag-iya na ko ug sa akong kasing-kasing. Day, Kayla. Pasaylo ako, day. Pasaylo ako. Nakigbuwag yun nako ang akong asawa. Ako ang unang nga nakasaha. Busa, gihatagan ko lang siya sa iyang kagawasan.
Mga katong nga kasama ang kaagi ni Maui, dinhining tulumanon. What's the style? Gihataga na lang og kagawasan style. Kini maong sugilanon gisuwat ni Jay Badayos dalit sa RMN Drama.